Nagadlaw pag-usap ang pagkakahandos. Or kato kayamat ang Sobrang na ito magkandos pagkakatauran. Kaya kapagkandos! Atos bon! Mang adlaw pag-usap. Nagbaan rin. Kung sa Amerika, ano ito magkandos nga kaya itong ba kaya mamang agi magkandos? Mura magkanunay ka dali. Okay. Sama ko sa ano sabi nung higala sa kanginan? Bayron ni Bay, librado. Modal kanyo sa mga balang nga pasiaw, nga katawanan, o seryoso nga mga balak nga matulunanon. O karon, dili ta maglangay, ano kita kung laing balak nga naguluhan. Balak namong mga batanon. Balak namong mga batanon. Kaanindot paminawon, muhupay sa mga kasing-kasing nga nagmasulubon, mupukaw sa nahikatulog nga kagahapon, makalingaw sa tanan tigulang kaman o batanon. Mga balak sa katigulangan kaniadto og karon, mga pulong puro tulog karon, nga lisod kaayong sabton, ilabi na gyud kanamong mga batanon. Apan balak namong mga batanon, mga pulong dili tulog karon, sayon ra kaayong paminawon, tungod kay mga pulong dili malipat-lipaton. Tinagik namong mga balak, mga naminaw sa sinugdanan, manghilak, sa tunga-tunga sila mubahak-hak, apan sa katapusan sila manglibak. Kaysa sobra nilang katawa, mitukar ang ilang hubak. Mga balak namong mga batanon, puno sa pasiaw, aron ang tanan nga mga naminaw, sa ilang pag-standby sila, dili magmingaw, ug sa ilang kalaay sila malingaw. Ang among balak, usahay sa rima mulikoy, apan mao'y kinaham sa mga bugoy, apan bisan pa man ni anang tanan, among gipaningkamutan, nga kamo mahatagan namog maayong pagtulunan. Okay, maghandos, mao kadto ang akong balak nga naguluhan. Balak namong mga batanon. Okay, maghandos ha. Kada adlaw tan-awa sa among YouTube channel, ang Star Radio Tayasan page kay ini makita ang akong mga balak o mga kanta ni Yami Kimi. Sa pagkasapa, inalang inyong alagad sa kanginan, Handos ni Bate Utso, Bayro di Bay, Libra Domingon. Daghang salamat inyong pagpinaw o pagtanaw. Bye-bye!